Everyone, good morning din natong tanan no. So karon di ay naglaka mi papauli sa mo ang balay. So mo na among dalan. Layo kayo sa layo sa daghan nga mga salakyan. Na siya. Akong kuyog ang adlaw sa pagpauli. Nag-una ra man iyahang papagod. Uli na mo kay gabi dito man mi natulog sa akong mother-in-law sa may kasada. So nisayo siyag uli kay naaman may mga buhi good na may baboy tapos amo mga manok. So naay dapat pakanoon og sayo. Uy, wait. Ana siya. So sa likod ana dito sa may ubos mo na mo ang gipuyan. Sige na my love, go. You say hi. Na good morning. Tara, let's go. Mang. Oh. Hinay. Tara. Hinay my love. Nice kayo ang mga tingog sa langgam. You are my hiding place. You always me a song. Oh, hinay. Kay danlog. Go, sige. Mang. Uy, walay mang. Uy, sige na. Up. Oh. Go. Up. Big boy. Oh. Naus. Hinay. Samad ka? Sa punang. Ay, kung siglingi-lingi. Ay, siglingi-lingi. Maglakaw ba? Koncha na. Sugapot. Sige. Samad ka? Ah, dito lang nga sa balay. Kuha na nga ni mama. Hinay, good luck. Hmm?
sun I rise on the day. Ayan, ano siya guys. Na mag dagan-dagan yun na siya diri. Basta dili lang yun maglapok kay ini magud mag-ulan maglapok atog ini tara siya nindot man agian. So kani diri nakaan yuta pag entrance nimo diha abot ito sa likod diri para so sa family na sa ako ang ilahan na ninyo ta sa ako bana careful ha diri gud agi sa may dako lab ayaw agi dira sa may gamkan kay sig makan ka diri go. Sige na. Ninay ha. Lagi sa may kipot. Ninay. Go. Samang ka. Huday na mo ang gipuy ano. Sanarata gapuyo sa simple nga balay basta peaceful. Op. Papa! Tawag siyang papa niya. Triagi na. Di ara. Gaagi labi. Di ara. Di lisod. Sige. Dito na nasa balay. Pare. Jump. Dodong. Dodong. Alabay ng papa niya, Dodong. Ah! Mga po eh. Ora to siya no. Salamat kasi pagpatanaw. Bye!